So, istoryahan tala mo gamay, mahin sa akong pagkatao o sa akong pagkapari. So, duha ang akong gasa nga na dawat o posible doon na pa'y uban, no? Ang gasa sa kinabuhi, ang gasa sa pagtuo, ang gasa sa kining ordinasyon sa pagkapari. So, nahimo ko, nakasulod ko sa pagkapari, nga wagi ko magdahom nga makasulod, kay nakaundang ko og 6 ka tuig. Dito ko nagtrabaho sa bukid sa Libuna, Pungo Libuna, 1963. Pa muna tao ang banay dagan pangulan na tao, no? 1963. Unya, human sa 6 ka tuig, nangunod ng mga kape nga akong gitanom, nakabalik ko, pag ipabalik ko o encourage ko sa akong papa pagbalik og eskwela. So, dinhi man may sa El Salvador. Nakapuyo. Primero, nataw ko sa Gasi, pero ni pauli mi sa El Salvador, kay taga El Salvador man ang akong papa. So, dito ko nitiwas, iyang gitiwas. Nakahuman ko eskwela sa first year high school, unya nakaundang na ko 6 ka tuig. Pagbalik na ko, second year high school. Unya, grabe na ang akong determination ito. Whatever happens, dili na gyud ko maundang, bisan pag magkinaunsa. So, mo ito nga, second year ko, pag bakasyon, trabaho ko sa Mensi, kanang bakasyon na tag 4.75 lang ang sweldo sa kadlaw, sweldoan sa Mensi. Arang-arang sa Del Monte, kay dako-dako. Pero sa dito sa Damilag, gamay ra dito ang sweldo, no? Pero 4 pesos and 75 centavos. Pag human sa bakasyon, so balik sa pag-eskwela, napod para third year high school, so nakahatag kong tuition ng kanang entrance, no? Pagsugod sa tuig. So grabe ang akong yung pagsakripisyo gyud, no? Dili tiyaw. Ang tod nga niabot ko, nakaubat na hapit na ko mo-graduate, mga 4th year high school na ko. Unya, usa ko sa napilian katong dunay among high school dates sa St. Joseph. Ako ang napili nga magbasa sa ng epistola pa man to sa unang ngalan, no? Epistola ni Epistola ni San Pablo, nga taga Corinto, na mga unang pagbasa. Unya hangtod sa sa panahon po dayon sa Kwaresma, napili na gyapon ko rito magbabasa, no? Usa ko sa magbabasa kay may man ko mabasa og Bisaya. May ko mo Binisaya. Ya. Unya paghuman sa Holy Week, nanay pagabanhaw, naingon ko nga, dinhin na lang ko, Pader, mo puyo sa kumbento, pero hapit na ko mo graduate ato, kay Marso naman to, hapit na. Na wala mo ritsog, oo ang pare, pero pagkaugma, sige, dinhin ka na. Angkod nga, nagingon ang pare nga, posible nga ipadala ko dito sa Davao para sa pagkadikon lang. Magdikon ba? Brothers. Na may kon dito sa dool sa abang dool po sa seminaryo dito sa mga pare, na pwede dito para sa mga brothers only. Mga di gyapon na pwede na makaminyo, no? Mga brothers. Ingon si Padre Paking nga dito ko mag-eskwela, duha man kami padala sa El Salvador, pero nakadungog sa daghan man kayo ang mga daghan kayo ang mga grabe ang heights dito sa itong mga seminaryan, mga pari tungod sa kahimtang sa atong nasod ba nga gikatahapan kani ang mga simbahan nga NPA. So wala na mo padayon, wala na si Father Paking nga dili na mo madayon sa kuan. Ingon si Father Paking nga
mag-eskwela na lang ka kanang 6 months bitaw, mga mekaniko o electrical, inana vocational. Kunya, wala lang ko nagtingog-tingog ito. Ang tuod nga, nagsugod na ang ting eskwela. Kay Hunyo man ang sugod ting eskwela. Kunya, nadumduman ako karon nga Hunyo 2 man itong tuwa. Ingon ni Father Paki nga, unsa mga imong gusto? Asa man ka imong gusto? Mo may nalibkas ang mata ang baba nga dadda ko sa seminaryo. Gidala dayon ko sa seminaryo. Dini sa Kamamanan Hill. So 5 years ko din unya paguman graduate sa college ni sa Xavier, another 5 years dito dayon sa Davao. So another 5 years. So 10 years yun. So 10 years yun ang akong edad ato, 21 naman akong edad na isulod ko sa seminaryo. So nakahuman na orden ko sa 1982. Insakto kita nga mga 10 years. So before sa magkapari naman ay deconate for 6 months. I had an orden sa pagkapari. So I was ordained 1982. I was already 32 years old. So karon na pilay edad. Makatel mo pilay edad, no? 1982 I was ordained 32 years old. So 2021 so 1982 71, no? 71 ang akong edad karon. So dili sayon ang pagkapari, no? Labi na kon pero mas maayo kini magantos ka, magkalisod-lisod ka, makaabot ka sa imong no? Sa imong padulngan kung anad ka sa mga pagantos, mga pagsakripisyo. Wala iko'y allowance, no? Bisag usa ka dako, ako'y allowance. Dito sa dini pa ko sa dini pa ko sa Kamamanan, kay kada simana papaulion man ko sa pari, kay pagbasa lang ko dito sa first reading ng Domingo sa simbahan. Ako'y hayahay kay ko nga seminaryan baka gawas-gawas. Waon ko ni Father Paking pagka Biyernes, so tanod ng taon ito ubang mga seminaryan, laway ng taon kay the most privileged ko kaya ito. No? Nga pagka Sabado, mag-interview na ko itong mga kaslunon, no? O pagani ko na deacon gani, interview na ko mga kaslunon. Kanya pag sa summer, dito magkatilingbanon pagampo ko sa mga kapilya dito sa El Salvador, no? Sa El Salvador. Balik na po na dito. Hangtod nga abot ko dito sa paghuman ako nadawat man ko sa theology. Before sa theology kay nakahuman man ko sa akong college of 3.5 years. So dili man makasulod sa seminaryo og second semester. So naghuwat pa ko pa ko sa mga apostolate ni sa Cagayan de Oro adto sa mga katawhan sa mga dito sa Villanueva akong assignment adto. Ang tuod nga pagsugod dayon sa tuig dito dadayon ko sa Davao for 5 years. Wala ko'y allowance bisa ko sa kadako. Libre lang noon ang plete. Pagpaingon dito libre ang plete. Pero imong mga gamit-gamit wala yun, no? O sarangan niya kabuk akong karsones ato. Nakapalit ako sa doon na ikadua. Pero hanggang yun, lang itong iagwanta. Ampo na lang yun. Si Mama Mary rin kinakatabang yun. No? Nilahutay ko. Magyapon din sa itong unang pagbasa. Din si Tobit o si Sarah. Nag-ampo rin nila sa Ginoo. No? Grabe man ilang mga pagantos. No?
Grabe ang pag-antos nila. No? So, suffering can be a blessing rather than a curse, even when it is direct result of sin. God can and will use it for our good. Ano itong mga suffering, katabang na God is never far from us, no matter how much we may be suffering. Our loved ones might reject us or insult us, but God never rejects us. He is near us in our pain and attentive to our prayers. Sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Amen.